Agod! Nalang ko nabantayan ba about sa Game 5 sa Lakers ug Timberwolves. Bantog ra day na pildi ang Lakers atong Game 5, ha? Kay ngano? Kay si JJ Redick daw kuno na coach sa Lakers gibayran sa Timberwolves. Oh no. Agay. Bantog ra day. Kinabantayan no ko atong dula nila atong Game 5 no. No? Nga si Jackson Hayes wala gipasulod. Nga ang kulang sa Lakers ang center, ha? Ang center. Unya, wala sa gipasulod ni JJ Redick. Katunong isa no nang gipasulod. Wala ko kay latong hanggawa to. Basta kay kato ang pasulod ni JJ Redick nga mubo man tong hanggawa to. Oh no. Ayayay JJ Redick. Ngano man, ha? You betray me. Ay kabuang ni mo. Kay para daw kuno maong gibayran Timberwolves ang Lakers, coach sa Lakers nga si JJ Redick kay para magtagbo na pud sila sa Boston Celtics. Ha? Kaya pang naging tuon sila gyapon nagkuan to sa finals na napildi ang Timberwolves. Di pa sudon si Jackson Hayes para maglisod sila sa center. No? Kaya walay center nya na si Juan. Oh, di ba? Dominara ni Rudy Gobert ang center kay ting mabuhat ng ipaslo ni JJ Redick. Mo din ang panghitabo di ay. So, wala ni. So na di ang Boston Celtics ug Timberwolves ani mag-atbang East ug West. Okay. So, ang katong mga fans sa kwan dia sa Golden State dra, wa lagi apon. Ano? Ano mong tanaw eh? Ay kabuang.